How about study habits? So, sa imong study habits, pinaka-effective sa imuha? Ang pinaka-effective sa akong study habits, ma'am, kay kaning magbuhat ko og ako ang own junior reviewer. Oh, maghimo Kana ka siya. og unsa man na, magsulat ka. Mga reviewer na ko, ma'am, ipang-print na ko na siya. Kung Okay. naami mga modules or naami mga study notes na daan or mga notes from the class, ako na siyang i-simple as possible, ma'am, nga dali na ako siya masabtan. Oh. So, ako na siyang ipang-limanize, na ipang-share pa na ako na sa akong mga classmates. And ganahan ko magsulat-sulat, ma'am. So, kung naay mga case digest sa amo ang klase, magbuat-buat ko na ipang-send ako na sa akong mga classmates. Isa po sa ako ang study habit, ma'am, kay magbuat ko sa akong own nga mock exams. Wow. Yan na po So, siya. imong gina-test, imong gina-exam imong Yes self? po, mag-multiple choice ko at the same time identification. Ipang-printin ako na siya. Tapos ako na siyang ansyanan sa akong own. Kakulba sa di mo, no? Ina na siya. Naka-own printer in the house or boarding house? Magpa-print ko, ma'am. Oh. Ga-print po ko sa office. Ina na. Kung makaprint Kaya para ko sa lang office. ginaakay masterihan. Para na ko'y own ako nga reviewer po. What time of the day ang imong pinaka-effective nga to Usually, study? ma'am, kay panggabi jud ko. Oh. Dili jud na ko kaya Paingon bilar? makafocus. Or paingon kadlawon? Tama na gid ko mo limit jud ko sa akong self, ma'am, nga tama na gid ko alaon na pinakadaas na ginang alas 2. Kay kailangan gid ako mag-sleep at least 2 hours or 3 hours. Kay mamata naman pud sayo. Grabe sana ng 2 or 3 hours nga matulog, oy. Yes. Tinuod. At least 2 to 3 hours especially pag na mga exams po. Kay para kanang padayon po ang pagdagan sa utok sa gisalihan. Hindi Oh siya my mawani. gosh.